nagsugod o tawag si Hesus sa iyang unang mga tinunan nga iyang gihimo nga mga apostoles. Kung atong tanawon ang nahitabo, ang iyang gitawag o iyang gisangunan sa iyang misyon, mao kadtong mga tao nga mihatag og unang lakang or mihimog unang lakang sa pagsunod kaniya. Kanabang murag na attracted niya. Pag-ingon ni Juan sa iyang mga tinunan, mauna siya ang Mesiyas, ni nunot dayon sila. Murabag curious, na sila'y curiosity. Sige, lingyay mong tupad, ing na curious ka nga musunod sa Ginoo. Interesado ba kang musunod sa Ginoo? Dili di ay tawgon sa Ginoo mga igsuon kadtong muralag baliwa ra ba. Daghan man dinhing manimba nga ang atong tumong dili ang pagsunod ni Kristo, kung dili aron makabenepisyo ta og matuman ang atong gipangandoy. Ang atong gisunod mao ang pamaagi nga matuman atong pangandoy. Sama aning mamaligya at tagslat nya moingon man tanong nga naagyoy grasyang moabot basta mo palit kag slat. Gani kaning atong slat karon kanang SBF dag San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces. Mopalit gani kag slat tungod kay ganahan ra kas abundant graces, murag dili kayo kaana ka dawat og response nga nindot gikan ni Hesus, kanabang tawgon ta. Pero nipalit kag slat tungod kay interested ka nang giingon ni Hesus nga ihatag ang tanan ngadtos mga kabos, kana murag matawag yun ka ana. Di kaduhang lingi sa imong tupad ing na sa may gusto nimo mudaghan imong kwarta o mahurot. Ni gano. Kay kani manggong gitawag og business mentality, usahay mo imuhari sa atong pagsunod sa Ginoo, mao bitan nang mabiktima dayon ta ng mga milagro. Kana bang magsigitag pangitag milagro nya magpunsisok dayon ta kun hain tong mga selebrasyon nga makahatag natog blessings adto dayon ta magpunsisok. Sama anang mga noted kaayo nga mga activities, misa di Gallo, pananglitan. Di man ang ngilad nga magdapatag mga bangko kay mutambong nindot kay na siya, pero atong i-purify nganong ni adto ta. Interesado ba ta nga mosunod sa kinabuhi sa mahal nga Birhen Maria, ni San Jose o ni Hesus sa iyang pagkatao, o nangandoy lang ta nga matuman atong gusto nga ato ning straight ang siyam kaadlaw misa di Gallo kay naagyo ko'y gipangayo sa Ginoo. Karon nobina na sa Pista Senior, pabaha na sang tao ani patidaghana. Pero atong pangutanon, pila ka kabuk diha sa muanha sa basilika nga mosimba, siging isas kamot kanamo maluoy kaunta kanimo nangilaba. Unya interesado nga mo sunod sa purity and love of Santo Niño, kanabang kaputli og sa gugma sa batang Hesus. Pila ka kabuok kanabang iniguli ni mos inyo din adjud ka magpakasala. Sige na lang kag higugma, sige na lang kag alagad nga maoy mensahe sa Santo Niño. Kita sa dinhi maghimo sa tas ato sang Paris level nga pista ni Santo Niño. Ato pa nang i-arrange, no? Pero ang ato dinhi katapusang Sabado sa Enero karong buwana. So ato ning ihanay. Ginagmay ra sa ning ato pamasin nga motuhop nato ba ang gugma sa batang Hesus o ang gugma
sa kaputli. Nya pila ka kabuk nato ang interested nga mopuyo sa kinabuhi ni Hesus. Ikisa ninyo din ang ganahan nga mopuyo sa kakabos sa kamot. Kanang pobre gid ba? Bantay mo. Nya din amo maningil sa utang. Di na mo maningil sa utang. Oh, nya di na mo mangutang. Kay kanang interesadong mopuyo sa kinabuhing kakabos, din ana mangutang, nyag mausad na sila manghatag, di na sad na maningil og bayad. Kay kakabos god. Ug wa na sila kwarta, lipay ra kay nga naman kakabos. Nya mao ra ba ginay sentro, the core message of Jesus. Bulahan kamong mga kabos. Alaot kamong mga dato. Mo di ba? Kanindot ana, pero daghan kay nato nga mamugos Dios Ginoo, Ginoo in town, Ginoo in town. Tagahi taon kong kwarta, makatrabaho ta ko, makasweldo unta ko, ma-promote unta ko, maka-abroad unta ko. Mainana ba? Ang sabang gitumong nimo aron ka maarang-arang, kinahanglan pagyud ka mo abroad para ka mahimong kabos, kinahanglan pagyud kang ma-promote aron mahimo kang kabos, kinahanglan pagyud kang makatrabaho aron mahimo kang kabos. Una-una ako na. Kinahanglan pagyud kang mo iskuylag maayo, bisag wa mo'y kwarta, ari pa mo maghasol-hasol sa pari. Hasta mga requirements sa eskwelahan, hasta uniform, ari pa ninyo pangayoon. Unsa man na maog yun ay paagi aron ta makasunod sa kakabos ni Kristo? Ana ba? So, sa inyong paminaw, kining inyong pagpamalit og slat, makasunod mo sa kakabos ni Kristo o dili? Makasunod kay inyo namang gihatag sa simbahan. Nya kita sang nidawat dinhi, makasunod tas kakabos ni Kristo. Kasunod kay ato man sang gidawat nga kita nanginahanglan. Ang kabos mudawat ra ginag-unsay ihatag. Ni ay ni anhi dinhi gahapon nga nipalit siya slat. Nya diha man ko sa opisina, nag-computer, paglingi nako ingon din siya, "Pader, first time gini na kong palit og slot." Nako ngano man, kay nakonsensya na gyud ko anang imong giingon nga usa ka pamilya mo palit og usa ka slot. Dugay na kay ko hasta kadtong imong una mga slot, hasta ganitong tag 100 wa ko kapalit. Karon na hinon 500 na noon yang gipalit. Nako, very good. Sugdi na karon. Yan nasa daghan nga namalit og slot nga nagsigig ingon nga, "Father, ang ambot ako mo magkatawa man ko ani pero ambot tinuod ba ni?" Ingon siya, "Father, mo palit gyud kog slot kay kana bitang kay kuan man siya kanang sana kanang sales ba kanang mamaligya ba? Maligya niya nakota-kota man ano, katakota. Og di na kuno siya kahit siyang kota, magduda siyang di siya kaigo siyang kota. Aning buwan na, mo palit siyang slot, maka-reach ko rin siya siyang kota eh. Pagkalingo-lingo sa ko nako, sa ka nakatino, di ba ka ni mahimong tuo-tuo na hinoon eh? Ngana, hinoon, ang Ginoo, muhatag man ginasya, kay lagi, ang iyang unang buhaton, interesado ba kang musunod niya? Niya kung interesado kang musunod niya, matud pa niya, wala ka nang hahanapin pa. Ang tanan nga imong gikinhanglan, ang tanan nga atong gikinhanglan, ihatag niya nato. Mabitan ang doon natay kanta nga, "Seek first," which is also mauna ang sugo ni Jesus. Seek first the kingdom of God. Sa isumpay na? Ana, kamo mo musumpay. "And everything you need will be given to you." Unaha lang. Sa ato pa, pananglitan kaning atong pagpalit og slot. Unaha usa ang pagpalit og slot, ayaw na lang pag-expect nga naapay mo balik nimo. Kay total gisaad naman as Ginoo nga ang tanan nga imong gikinahanglan ihatag. Higugmaa usa ang imong kaaway o kanang mga palaaway, ayaw na paghunahuna nga mausab sila, nga mohigugma sad sila nimo. Total gihatag naman na ni Jesus ang pasalig nga
ang imong gikinahanglan ihatag nimo. Unsa may imong gikinahanglan nga ang imong kasing-kasing dili mabugatan, dili masakitan tungod aning mga taong buangon. Dili na kinahanglang mausab sila. Unsa may mahitabo kung magsigi tag sunod sa pulong sa Ginoo nga ato siyang higugmaon, matod pa niya diri mahimo kang bato Pedro, malig-on ta. Ikalig-on na nato sa paghigugma, din ata madisturbo sa ilang kabuangon, magsigi lang taghigugma sa mga buangon. Di na kinahanglang usbon, di ba? Imo pagiri ng usbon ang imong anak nga manuyupay naman gina, higugmaan na lang ang pagkamanuyupay niya. Mas stress mo kag imo ng usbon, imo pagiri ng usbon ang imong bana nga palahubog naman gina, higugmaan na lang gina nga palahubog. Ikaw sad bana, imo pagiri ng iampos Ginoo nga ang imong asawa di na magsigigyaw-yaw, di na magsigyaw-yaw nga yaw-yawan naman gina. Higugmaan na lang na siya isip yaw-yawan. Di ba? Kanang imong anak nga adik na kayo anang computer, anang cellphone, imo pagid ng usbon, imo ginang bunogon aron lang gyud mo undang. Ayaw na, higugmaan na lang na nga adik na gid na sa computer o sa cellphone. Nakuha mo? Oo na siya. Unya, malinawon raman. Og mauna ang kinaiya sa anak sa Dios. Matod pa diri sa atong unang pagbasa, mga anak na kamo sa Dios, ug ang anak sa Dios mahimong matarong sama ni Kristo, dili na magpakasala. Ang sinugdanan gyud mga igsuon nga di ta kasala kun mahimo na gyud tang follower sa kinabuhi ni Kristo. Kana bang iyang gugmang way sukod, kana bang iyang pasaylo nga way limit, kanang iyang pagdawat nga way reklamo, anha ta mawad-an og sala. Pero samtang mo reklamo pa ta, samtang sinukod pa ang atong gugma o ang atong pasaylo, magsige ra gid tag kasala. Matod pa diri sa atong unang pagbasa, dunay duha ka klases anak dinhi sa kalibutan, ang anak sa Dios ug ang anak sa yawa. Lingiyay mong tupad na kinsa karong anak, karong buntaga, kinsa kang anak, anak ka sa Dios o anak ka sa yawa. May mag-ako'y gasulti anang diam na diri na ang kalainan sa mga anak sa Dios o sa mga anak sa yawa mao kini: ang wala magbuhat sa matarong o wala mahigugma sa iyang isig katao, dili anak sa Dios. Kinsa na siyang anak? Yawa. Simple ana. Wa mo roy gidumtan, wa mo'y gikusmod-kusmoran, wa mo'y gisigihag yaw-yaw, wa mo'y gisigihag libak. Nasugod nagkahilom. Na mo na yung mga sukdanan niya. Kung ato na nang sundon ang gugmas Ginoo, gugmang Kristo, mupuyo na takuyog niya, iya dahin tang sangunan sa mga misyon sa atong Ginoo. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa makaluluwas nga gahom sa Dios. Paparihar sa Diaponis gahapon nga kana ganing kuano o atong nasang adlaw. Unsa may pasabot ani nga ang tanan untang tao nga mahibalag nato makakita unta nga kita nagdag Ginoo, nga kita anak sa Ginoo. Dili unta sila ma-frustrated nga pari man unta nganong ingon anig batasan, liktor man unta ana ba naaman ta sa simbahan kanunay kada buntag simba man nganong yawa man kay kinaiya, di ba? Mo na siya di katapusang lingi. Ingna imo bang tupad ba ingna sa imong tan-aw sa akong naong anak ko sa Ginoo,
Di ka no inga. Inga sa imong tan-aw nako ba? Anak ko sa Ginoo. Nga, uban gihilasag lingi. Anak ka sa Ginoo. Wala pinagyog nakaila ka na. Lisod yung kag tan-aw. Pero naa na ginas atong mga mata. Kung ang Ginoo musod nato, ang ato sang tan-aw sa tong isig katao bisag unsa pa nagbinuhatan o kinaiya, anak da ginas Ginoo. Ngano man kay sa tinud-anay kitang tanan giisip nagyong anak sa Ginoo. Ang ato na lang response maoy kuwang aron makumpleto ang atong pagkaanak sa Ginoo. Manindog ta katong musunod sa Ginoo.